Okay. So dinhi ta magsugod kay adunay tinun-an dinhi nga magpatudlo daw siya unsaon kuno niya pagampo. Naa dinhi ako ipabasa ni Gaboy. Usgaro. Sa kay gayon nagampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkamanyag ampo mingon ng usa sa iyang mga tilon-an. Ginoo, tuloy kami sa pagampo sama nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, kung magampo kamo ingna, amahan simbahon unta ang imong ngalan, maghari kaunta kanamo. Yatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among kinahanglan. O pasayloa kami sa among mga sala kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. Okay. So naay nang tanan diri di ba? Usa ka tinun-an na. Si Jesus verse 1 ampo. So natingala ang tinun-an nga Jesus dugay no magampo. So siya usa ka tinun-an o usa ka sinati guro usaon mga pagampo, muna nangutana siya sa usaon kuno niya nga pagampo. Tudlo ito usaon pagampo. So kita gitudloan ta sa ato ang mga katigulangan sa una ato mga lulula, mga magtapa, ginhalingon pagampo ato atong memorize na. So karon ato siya ikumpara diri sa Matthew chapter 6 ug kaning tinun-ana dinhi nga nangayo og pagtudlo ug unsa ko'y gisulti diri sa Matthew chapter 6 ako ibasa ni. Busa ingna hinuon niini pagampo. Amahan namo nga nasa langit, balaanon ang imong ngalan, maghari ka kanamo ug tumano ng imong pagbuot dinhi sa yuta sama nga gituman kini dito sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among ikinahanglan karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala sama kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwas sa hinuon kami gikan sa dautan, kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kangturan. Okay. So dinhi sa Matthew chapter 6 dinhi na gitudlo ni Jesus nga inaniya niyo pagampo. Amahan namo na akas langit. Okay, so kana gitawag na sa Lord's Prayer. Kunya sa atong mga eskwelahan sa una o sa simbahan nato sa una, gina-memorize ni siya. Di ba? Memorize mo gani gutak ug gutak. Ug bisag kubog o bisan unsa nga naas na kilayan. Kaya ayaw nga magampo nato ginana. Kaya nato memorize ba? Bisag wala kay Panginoon, kaya na kayo. So nasulod naman sa ato ang una-una. Apan atong tanawon kung ang giingon ni Jesus ining Matthew chapter 6 kung ipa-memorize ba gyud or doon na siya lalong nga kahulugan niini. Tungod kay diri nangutana ang tinun-an. Dito makayon kang lahi lagi ning diri. Gitudlo diri kaysa diri. Pero ingon ta mo igsuon pareho ra na. Kung imo na itandi sila pareho ra na. Ang pagsabot lang. So unsa man dining Lord's Prayer dinhi? Ang Lord's Prayer, gitawag na siya o pattern. Pattern na naigsuon. Kuan po tani pulong nga pattern. Kung salay pa na pagkasulti, blueprint. Kung saan magtukod kag building ba? Diba ang mga architecture na sila drawing on daan? Dayo, di ko na maoy. Kulagway na siya, nga ini katuma na, pirti ng dako ang building. I-drawing na siya gamay, pero ni katuman na dako pattern. O sa lain pa na siya pagka-sulti, mao na siya sumbanan. Sumbanan pattern. Daw? Sumbanan. Or silbi diha ka mubasi ba? Wala. Ato ni sa sabton nga pattern siya, tungod kay naghisgot siya amahan namo una. So number 1 diri nga pattern nga gipasabot gitudlo diri ni Jesus is kinahanglan mo address ka sa imong pagampo sa amahan. Ang unang pattern diri dapat sa atong mga pagampo naka-address sa amahan. No? Address na siya sa amahan. So pattern na siya. Ano tawag pagampo ka sample sa pagkaon amahan ng Lord panalangin ang pagkaon. Nakaunag na sa amahan. Kaya siya, mo ni, sa iyong pagampo, mo ni, amahan namo. Ina niya pagampo, amahan namo.
Wala siya mingon nga memorize sa pagampo. Isa ingon ani pagampo, pattern siya, basihanan siya. Nga sa imong pagampo, ma-address ka. Why? Kay kung ato ni siyang memoryahon igsuon sa atong ginahimo sa unas, kakaraanan mag-memorize ta ani. Mahimo ni siyang mura ra siya walay unod. May po siyang murag walay punto ra ba kung memorizon. Why? Kay yun man ang pulong sa Dios nga pag-ampo musta ng panahon. Ya sa tanang panahon puros amahan namo atong ampo. Dili. Sample na balatian, pampuon ka nang nabalatian. Nya, anak na to, amahan namo na kaslawi pagdayon ng malat. Dili siya memorize. Pattern na siya. No, mag-ampo kasi mo ang pagkaon. Lain po kayo, amahan namo na sa langit. Ya, pagkaon na imong giampuan. No, mabiyahe ka, amahan namo na kaslawi pagdayon ng malat. Dili isa may tabo nga ma-apply sa ng panahon. Why? Kay dili man siya moy pud pasabot ana. Pero ang pagsabot sa uban nga kuno memorizeon. Kuno memorizeon dili igsuo. Amahan namo na akas langit. Unsay sunod ana? Pagdaygon. Na ba? Pagdaygon imong ngalan. Kana pa lang kuno nga igsuon. Di ba? Una kanang pagdaygon pattern na siya nga din mo dahil ka sa Dios sa imong pong mga pagampo. No? Nakasunod na diha pagdaygon kana mo ka. Amahan namong langit nun, Dios nga balaan, haring sa mga hari, gaphanan ka o Dios nga walay sama nimo. Kana mga pagday na. Di ba? Kabantay ka na mangayo ka sa imong papa, ug mama. Naamang po yung anak ko nga mo kwarta, gaya ko kwarta. Di ba? Pero naagyo kay pag-address sa imong pagpangayo, kay ampo ko na og pangayo, kuya ka pa. Di ba? Gay ko kwarta. Naagyo kay pa. Ma. Pero kabantay ka sa mga kanagyong para yun matandog yun ang kasing-kasing sa amahan o ginahan. Iyan ko nang dahil-dahil sa. Grabe si Papa, o taas kayo kilo. Si Mama. Di usa lang siya musulti sa iha. Tuyo. Iya sa ipaagi og dayday para nga matandog to yang papa. Muhatag yun. Oh, kay sa ato mo dito ka. Kwarta. Abi na yun. Wala pagtahon igsuon. Muni pattern ni diri. Huwag pasabot kinahanglan sa atong pag-apo ito tayo tahod. Dayong uday ta. Atong dayon siya. Salamat Lord sa imong protection. Pagdayon na. Salamat sa imong gahom. Salamat sa protection sa pamilya. Pagdayon na igsuon. Ngayon na pa sumunod ana. Matuman ay imong pagbuo. Dili sa yuta maingon sa langit pattern gyapon na. Kanang isulod nimo sa imong ampo nga niung ka nga Lord, doon ako'y pagbulutan, doon ako'y planos kong kinabuhi. Pero Lord, dili ko ka buot ani ka ng imuhang mo'y matuman. Kaya gisog sa una ko ka ni Lord, o paningkamot, kung dili ko nimo kaubuton, di ko kumulampos ini. So nasunod anang gitawag ko, matuman ng pagbuot, dinisilta nimo sa langit. Dili sa imong mura isunigso, ang pattern na siya. Nga isulod nimo ang mga kuan diha, unsa ang angay nimo nga igalampo diha. No? Pattern na siya. Di na apay sumpay niha. Sa laing stansa, ang kalan po namo ni ining adlaw. Ihatag namo. Mao ba? Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw. Pattern gihapon na may basig na kayo nga humay na mais, isda, tinola, lechon. Ihatag namo ulo. Uy, dili na sa imong kanon ang pasabot diha. Ang kalan-o namo nagpasabot na sa kay pattern magyapon na kalang imong panginahanglan diha na nimo isuki. Kada adlaw na agutay panginahanglan. Okay? Sumunod gitudlo nga ang kalan namo kinahanglan namo ihatag namo. No diha na ka musugid sa imong tuyo. Human ka mo daig, human ka mayon nga ang pagbuot, human ka nag-address sa amahan, diha na ka mo butang sa imong tuyo nga Lord, mao na ni ang panginahanglan na ako'y balatian Lord. No? Na Lord, akong pamilya na sakit. Lord, ang imuha ginong kamot, dili mo po. Yung mata, dili bungol, dili Lord. So diha na mo ibungat ang imong mga tuyo. Pattern na naigsuon. Napay sumpay na. Kalan na mo manana. O pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa mga
nakasala ka na. So diha pod sa imuhang pagampo, hinaot nga maapilan nimo nga Lord, saylo ako kanina sala ko sa puno. Nakasala ko kanya Lord sa una-una. Nakapanaway ko kanya Lord. Buhi kong sulti kanina sa akong pamilya. Guilty dia ka. Kung dili ka pangayo sa imong ampo. No? Kunya na may tao nga dili ka kaharong anang tawhana, di ka kaduol ba kay maulaw ka sa imong sala niya. Maulaw ka sa imong sayop diha niya. Then insa diri giampo niya. Pwede ka di ka kaduol dito, imong yampo. Ikaw sa ilo sa Lord, o sila na sayo sila ng buwan. Kamatay ni Jesus dito sa cross. Prayer to ya. Sa ilo sila kaya sila masayo sa ilang buwan. Apil niya igsuot, battered. No dili na sa iyong memorize. Kaya kung memorize ni hindi ka abtag 2 minutos. Pero ang ampo nga gitudlo ni Jesus, no? Kinahanglan nakasulod diri, nakapattern diri. So, igampo nato ang mga nakasala, no? Dili ko daw kayo mag-ampo. Lord, utangin sila sa pit. Lord, no, disgrasya sila. Mahirap mga pangan na sila, Lord. Ang tanang ilang pagkahinaway, mga buntar, ang tanang sila. Dili ko. Sige, nana ko ng pag-ampo sa uban. Nawabi kaya nasuko siya ng tawana. Bari kalagot yung tawana, Lord. Bari tagmakwa na siya. Bari lagot pa na niya. Dili kaya na inana iso. Sa atong pag-ampo, naagitay. Pagpangayo ko sa ilugan. Sa atong sala o sa iyaha. Bisag na, nakasala na yung ingon yung mga sa ilwa sa Lord, kaya wasa na sayo sa iyang buhat kini nato. Anak, masulod na sa inyong pag-ampo. Dayon, napasumpay anak. O, dili mo kami itugyan sa mga pagsulay o padulay. Nunuwala sa kimis kadautan. Okay? So, diha na nimo pangayon ng protection sa Ginoo. Lord, ayaw kami tugot na balitag mi sa mga buhat sa kaaway. Sulod na. Lord, ang pamilya, proteksyonin nga nasa lain-lain na pit. Mga ito ka proteksyon ba? Labi na sa atong mga pagkaon karon. Kinahanglan yun nga maapil ni. Kani nga pattern diri maapil. Pangayon ng protection. Why? Kaya itong mga pagkaon karon more on chemicals na. No? Ang mga litson karon ayaw kuha pits. Makadaot na sa atong lawas. Sa atong mga pagkaon, dito tayo kalakak, murag baboy. Wagay po na paglito ko protection ba? Ilikay mi. Pulungan yung isuo. Sa pagkaon na to, inhalag yung ampuan. Why? Kaya mga pagkaon na lisod kayo, maghatag ni Guan sa itong lawas o walay amputa. Sinaga ang mga vegetables, yung mga pizza, yung pang-sprayhan ng chemicals. Tanaw ka ng mga dahon, pertig yun ng hapsaya ginoon, pero pagkadaot sa itong lawas. Kung naatay pag-ampo nga masulod na, mga itag protection sa Ginoo, dili ta maghigit. Diba? Bantay ka, sige ka halaka kung litson nga alim mo tayo ampo pag uli gagit nung ka. Wala protection. Di pa ka maghigit. Ampo ay ginang imuhang kalanon. Why? Kaya kanang pag ampo igsuon, sa imong kalanon, nga ikag protection sa Ginoo. Matinahunon ka sa Ginoo, mapasalamaton ka sa Ginoo sa mga panalangin. Ang tao nga mapasalamaton sa mga panalangin ni nanawad, punan pa rin mula misag lain pang putahe. Sa una, ato mga putahe sa lamisa. Di ba? Mula na o ginamos. Mula sigtapat sa lamisa. Mula o ginamos. So, Lord, pinabuhi ang mula o ginamos. Kung sa una sa libertad, di ko na muwala ng asin ang o ginamos. Asin ko na ginamos. Magbalon ko, di gani ko magsula gyud og kuan, kay maulaw ko sa mong classmate. Idiyan ako saging na hinog muna akong balon. Kay gani lagi wa lagi sula. Giirita na mo sa lamesa. Asin ra ginamos. No? Or usara ka putaki nga nas atong lamesa. Usara ka putahi nga sudan ba? But praise God karon nga naa natas Panginoon nga kanang kada kaon nato ato nang pagampuan, tingala ka nga tapad-tapad na ng mga dili puros bulan. Bulan. Namos, nulang isda, so, di ba kalagahan? Tapat-tapat. Di ba? Tungod kay, sa itong mga prayer igsoon, apil na niya, protection. Ay tagya sa Ginoo, ilayo tas mga
kadautan kay musli karon pinagis mga pagkaon ng balatian mo. So ngayon kita protection. Nang ayaw gyud dito sa kaon. Nga wala kay angko, i-practice yun eh. Nya pag amahan mo kata dito pagkaon. I-assign ng pastor dyan, mga itong karon dito. Pastor, ampo, ang mga namin katas lang pagdawin ko ng mga dili. Ato ang kuha ng pagkaon. Ha? Ato ang kuha ng pagkaon. So pattern na di ay ni. Dili di ay memorization. Anong dili memorization kay mahitabo ni? Na tanawa. Ato ni ipabasa. Kung imo memorization kini mahitabo ni. Dili maayo. Kung ipabasa sa nakasay. Sa inyo pagampo ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo kinsa naguna-una natubagon sila tungod sa taas nilang pagampo. Okay. Wala asa may taas ang pastor nga human mga ganitos 2 minutos. Di ba mga mo rag date gani ako kapti 2 minutos. Ay may taas ana. Kabalo ka, mo ni ani tabo. Mao ganing pamurize po nako tong Santa Maria. Tungod kay ila na siyang gikunik silang duha. Ama namo tubag-tubag ya na. Ya kabalo mo ni. Duna siya gitawag og prayer beads. Prayer beads katubang rosary ba? Ito na gini discussion. Mao gani atong topic pagampo. Inaanad tayo mapag-ampo sa una. So prayer beads ang tawag ana. Sa prayer beads dunay gitawag og 59 ka beads. Katubang mga leaks gagmay liso-liso. 59 ka beads na og kwintahon ni muna. Dayon adunay 53 ka buok Hail Mary. Og adunay 9 ka buok Amhanamo. Ang dagko ana igsuon nga lingin muna siya gitawag og Amahanamo. Unom na ka buok. Gatuyok diha sa rosaryo. O di ba? Tapos kaning gagmay 53 ka buok na. Nga inig ampo magsugod og Amahanamo tubagon ko maghimaya ka Maria hutdon gina diri iya pagkahuman ani pila guroy gap ana niya pagkahuman ana mo anhin na pud ini mo balik na pud sa Amahanamo pagkahuman ani Amahanamo balik na pud diri maghimaya ka Maria hatud balik na mo sa Amahanamo unya 59 ka balik o dili ba na mao nga sa inyong pagampo ayaw paggamit og pulo nga wala sa to niya taas pero wala kalugan na ngano maning wala kalugan igso tungod kay memoryado siya ang memoryado gani igso mo na kung ingon nga bisag hubog ini basta na memorize na nimo ni nasulod sa imong una-una na mo ni may tabo memorize nato tanan sa una bisan pag wala tayo born again, wala nagwali nato. Yung guys nato tanan. So ang nakaproblema lang dinhi nakatisok na sa tong una-una. So panahon nga paampuon ta inani karon, no? Napapahuban diri nga wala pa kampo gani asayinan og paampo. Di ko ra pastor. Ko ana ngano man? Naana pa sa ari tuyo. Unom ka buka manamo og katong 53 naana ta. Og katong mo ipa ampo nato sa una ay ug naana tali gitang panuko. Diba? So, ang hitabo igsoon is nakakulit sa ato ang una-una. Pero niingon siya diri wala siya kahulugan. Kinahanglan mahatagan atong kahulugan ni. Mao ganing pattern to kay atong utingkayon ang kahulugan ato. Dili to yung memorization. Ang kahulugan mo atong utingkayon. Kaya hindi man siya, ayaw mo paggamit o walay kahulugan na pulong. Taas kayo, kabalik-balik. Unya walay kahulugan diyan. Kanang pulong walay kahulugan o sa sudan pa na walay unod. Puro siya bukod. Walay unod. No? Sulay ba kagkaog puro siya bukod? Wala, mangita ka unod. Walay kahulugan. Ano naman, diri man nakatisok. Ang gusto sa Dios nga di ta masawayan diri. Kay ipabasa nato ni. Ngano man sawayon ta kung magamit ani.
Miingon ang Ginoo, kining mga tawhanan nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Apan ang ilang mga kasing-kasing malayo kanako. Ug ang ilang pagtangod sa akong mga sugo sama ra sa ilang pagtangod sa sugo sa mga tao. Pinaagi sa pagtag-ulo. Usa mahikurat nalaman sila kay pahamtangan uman sila sa nagsunod-sunod mahapa. Makawang ang paalam sa ilang mga lamon dili na makasabot ang masinat. Tanawa na. Kanang versikulas 13 so nagaingon dito, pinaagis pagsagulo. Na ba? Naipulong ang pagsagulo. Nagpasidungog sila sa pulong lamang apan ang kasing-kasing nila halayo nako. Pinaagi sa pagsagulo. Ako ipautro ba sa 13 na kung naba na yung nga pagsagulo. Ang Ginoo kini mga tawanan nagpasidungog kanako sa pulong naman. Apan ang ilang mga kasing-kasing malayo kanako ug ang ilang pagtangod sa akong mga sugo sama ra sa ilang pagtangod sa sugo sa mga tawo pinaagi sa Pagsagulo. Memorize. Di ba naigo na to? Katong 59. Igo na kayo ang 59 kabalik-balik. Memorize. Pagsagulo. Muna yung ingon nga kung hubog kaya. Ano man? Tisok na diri, pero dili. Lahi ang diri iso. Kaya ang pag-ampo ganing diri, bisan og mubo kayo. Basta kinasing-kasing. Imutan sa Ginoo. Makunsa man ang taas kaayo, 59 kabalik. Apan diri ra kutob wala diri. Ay boy diri mga ka magigla na. Mana ako sa mana. Pili ka sing-kasing. Diri? Di ba? So, gusto ang Dios na kinasing. Kasing kabantay gatong komprador sa buhis o parisyo nga nagampo. Di ba taas kay ampo to parisyo? Taas kayo. And sa Lord, salamat Ginoo. Nakasimana, magkuasa ko kaduha. Salamat Ginoo, magatagan sa itapulo kanimo. Salamat Ginoo, di ko pareho aning tao nga nasbayo. Dili ko pareho aning tao nga nasbayo katong komprador sa buhis. Taas kayo sa kampo, pero ang komprador sa buhis nagpukpok nito sa dugan. Lord, usa ko ka makasala. Pasaylo ako sa akong mga sala. Matod pa sa istorya ato, ang himutan, ang pag-ampo sa komprador sa buhis. Why? Gamit sa gamay kayong pulong na, pero diri gikan. Diri to gikan, gisayo na kagipokpok. Lord, pasaylo ako, makasala ko. Pila ka mo pulong na, pero himutan si Ginoo. Katong parisyo, diri man. Lord, sige kong ikapulo, sige kong kuasa. Lord, dili ko pareho anang naadiha. Dili to gikan dili. So, muna niyo sa Isaya, yung mga tawhana, nagpasidungog sa Ginoo, pinagis mga pulong naman, apan, ang ilang kasing-kasing, pirting pakalayo. Okay, so, muna niyo sa ayan, kung paggamit ng tagas, o repeated prayers, balik-balik na pag-ampo. Nga naman, kaya adunay pag-ampo, diri igsoon, nga balik-balik. Kung tanaw na ito, gitubag ba ang ampo nga balik-balik? Ako ipabasa. Gikuha nila ang turo nga gihatag kanila, giandam nila kini o gisangpit nila si Baal gikan sa buntag hangtod sa udto. Sila miingon, "O Baal, tubaga intawon kami." Nagsayaw-sayaw sila libo sa halaran nga ilang gihimo apan wala gayon gitubag. Allah! Tanawa, isuo na mag-ampo kag balik-balik. Wag dito bag! Niyon dito, kana magong istorya diha, mga pari na nga nagsimba ni Baal. Ala, naging sila galaran. Kuntis ni, si Propeta Elias kuntis. Deo, 1826, buntag, abot og uto, gasigi silang sinayaway. Kabalo ka kung sa ilang gibalik-balik nga ampo. O Baal! O Baal! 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 O Baal! Grabe. Okay, kasayaw-sayaw biya. Galibot-libot ang halaran. Gasigig tawag ni Baal. Motoy, dili, repeated. Gasigig balik-balik. No, kulang na lang mo yun. Oh, Baal! Baal! Tuba! Tuba! Di ba? No? Kabantay ka ni Propeta Elias, giyaga-yagaan sila.
Mga pari dahil igsoon. Kanina nayaw din nga nagsampit og baal-baal. Kanarag yung pulunga o baal. Sige ko nang gibalik-balik. Yun dito, wa gini tubag. Dayon, yun si Propeta Elias sa 27 dahil para yung basa 27. Sa pagkaudto si Elias ni bugal-bugal kanila nga nag-ingon. Husga pagsangpit kay Dios man kaha siya. Tingali naman landong pa siya o tingali may hilakaw o natulog ba o kinahanglang bukawon. Natanawa na. Mismo si Propeta Elias na kayaga-yaga ang tawon. Nga propeta siya sa Dios. Why? Kayo sa mali pag-ampo ah. Baal! Napay tubal ya! No? Dili man Dios si Baal. Hallelujah uya karon. No? Daghang magayong ga practice ani. Nga dito mo ampo anang dili tinuod ni Dios. Dito sa Pito, si Maria apilon pa Hail Mary full of grace. No, Baal. Balikon ba yun? O ka-53 kabalik ang Hail Mary. Santa Maria ina ni Dios. 53 pareho ra na ari so Baal. 53 kabuk Baal. Pareho ra. Gidawat ba? Wa gyud tubag kay ni Propeta. Pasi natulog do bay. Posga. Kay gikapoy na ba ng tawhana na ba? Agra. No? Muna ako nato iksong sa una. Usog pa tangan naway sa una lagi. Tungod kay naana ta atong buwa pero pagkabalo na to diri nga naaday ganimo ana diri waday tubag abot. Sinag ka giga alas 6 abot alas 12. Nimong binalik. Wala. Si Propeta Elias diampo wala kaabot 5 minutes. Itungha na yun ang kalayos Ginoo. Gilamoy ang halal. Diba? Basta gikan sa kinasing-kasing no? Dali kayo na dunggon sa Dios. Apan bisan pa nagpila ka libo ka pulong gibalik-balik nimo. Tungod kay nakatatak na diri dili sa kinasing-kasing. Sa pagtubag ana. Wa gyud ni tubag. Abot og udto. Unya, yun sa pastor. Unya kay sa punagin di ra wa mo kukunaan na dugang po anang ginampuan ninyo pastor. Nga kanang inyo ba nang gi-memorize pastor? Wala. Sala, di ra ba ko wa ra ba ko kunaan anang gi-memorize? May tagaan ko nimo sinulat na daang ampo pastor sa papel. Kay ako nang memorize kung tagaan ta mo og sinulat daan ang ampo dahil raison parehas ra mangyapon na naman mo dili gid pwedeng raison dahil bitaw nga ampo ta nga wala nimo planoha o wala nimo memorize kay bayran man nimo ang tawo nga ampo nga memorize kay makalit man naghunong mana mo nga langit mo Diyos na balaan. So, inana ang memorize. Waksud sa kausta, pero naanan kagampo nga memorize. Nakahanay na. Ano man? Kini bersikulo ay igsoon. Isa pa may nahanlog na mampo. Kaya ato man yung i-apply karon. Naamon tayo pampuhon diri katong wala na akong i-assign. Kada meeting diri wala kampo. Tulo ka tao atong application karon. Ampo sa pulong, ampo sa snack, ampo sa closing prayer. Pero dili ko mo appoint atong nagpinaksige ng ampo dili. Wala, delikado rin. Ganun mura ko yung tanga, delikado ni. Kay, naanad tas memorize sa gulong. Karon, tudluan tas Ginoo gani nga natay mga topic aron gyud tang matudluan. No? Kani ito ipabasa. Mao ni ang magdasig nimo. Hindi ka mahadlok na ni karon, awa. Roma chapter 8 verse 26 to 27. Sa samang paagi sa atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu kay dili kita mahibalo sa among pagkampo. Ang espiritu mismo mao ang mga lipuyo sa mga liyupo sa
sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tawo, nasayod unsay ihuna-huna sa espiritu. Kay ang espiritu lipuyo sa Maliw po. mga liyupo sa Dios alang sa iyang katawan sumala sa iyang pagbubuto. Grabe no, di gyud kaagay mabalaka kung sa imong sulurti tungod kay naa kay gisaligan nga magtatabang bala ang espiritu. No? Sa diyang tubulagin ko sa una, mo guna akong mindset piyawag pampuon ko ani pastor. No magparuyog ko. Na, bayuntag masalidan ko ining lain tao dinhi. Agoy kay matudluan man jud ka. Ya karon matudluan mo ini, ya nana ni puluhan. Allah. Ayaw igsogando ay kabalaka. Kay naa kay yun gyud ang Biblia nga di gyud ta kabalong mampo. Wa gyud sulod ang atong kasi una ba. Pero tabangan ta sa balang espiritu nga siya gyud mga liupo dito kanito ta no. Tudluan na kag isulti. Okay? Atong testingan. Atong testingan ni bersikulo si nagpaguyaw na lagi. Si Dai Dai, atong discussion ikan dire, abot dire, imo ang buwan. Ya, kita nga, paano mati ka, ay kabalaka kay dili sayop ng imo ampo. Dili mo yun nasayop ng sa ampo, na wa ka na agad sa imong memorize sa imong ito kundi kutob sa isulti sa balang espiritu ibungat sa iyang ayaw ka ha sige so mamati ta Most precious and loving Father, Dumahan namin gusto na Diyos. Lord, salamat Lord God. Ang iyong pangibalo Lord God. Ang saan pag-ampo Lord God. Ug-unsa ang patay sa pag-ampo Lord God. Lord, salamat Lord God. Ang iyong ipahibalo Lord God. Dili ni angay magamit og daghang pulong o taas sa pag-ampo Lord yes God. Jesus Nga walay kahulugan. hallelujah Lord, salamat Lord God nga pinaagi sa mga kasi kinasing-kasing na pag-ampo Lord yes God. Lord Imo pinungdungon yes Lord and imo po nini pabalo nga dili ni magalaka Lord God. Yes, Pinay Holy Spirit na magtawag. amen Lord This is our prayer Lord Jesus. amen salamat sa Panginoon di ba natanawa mo sa ato nakil ato ko sa kay so nagampo siya nga dili memorize di ba na something na binimo kugani mo na nigit mo gani why na Holy Spirit siya ang atong magtatabang di ba na first time tani mong gampo dili wow praise God praise God ngano man tabangan ka sa balaan Espiritu Santo. Walaon gud imong kaula, walaon gud imong kabalaka. Kay gusto ang Dios nga ma-practice nato ng pagkamay ng puon. Nga dili to memoryado. Sagilan si Nehemia bisag na-action ka sa staff, pero ay nga dili memorize mangyang pagkasta. Nagaagad sa isulti sa balang espiritu. Pero ang higit ko, samtang namatid sa espiritu. Yan ang isuot. Di ba? Kung memorize, maghigit pa ka. Na ba kayo matandog na? Wala mo na yun diha. Wala na ibihog ang pag-ampo inana nga nag-agad ka ng memorize, no? Manang nagasalan ko dili inana. Wa ana gyud kay mapati. Grabe no? Inana ang itudlo sa pag-ampo. So karon yun sila. Pastor, kinahanglan ta mag-ampo ug mga kinahanglan gyud tang naagud ko na yung mga layupo dito sa Ginoo. Mao nang muagit ana mga tawhana kay sila mga balaan mo na sila, mga bantugan nga nangamatay. So sila ato ang suguon para nga murag mga liupo nato. Pero kani bersikulo mutud kani suro inside dapat nato ampuan nga mo'y mga liupo dito sa mahan. Now ato na ipabasa. Diri sa tamudikta ayo sa ni. Sa may nakaasay na. Tani.
Gusto ko rin? Hebrew ni siya. 4. Ano ko na doon? Bukan ditulong ka ang atong pagtuo, kay doon na kita Pangulong Pare, ilang doon, natuwa sa presensya sa Diyos. Siya mao si Jesus ang anak sa Diyos. Ang atong Pangulong Pare, hindi sama sa ubang pare, na dili mubati kaluo sa atong mga kahuyan, kundi usa siya Pangulong Pare, na gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayon makasala. Hallelujah. Salamat no. Doon na tayo gitawag o Pangulong Pare. La, apira na ba ituloy ko na ay pare? Kita pong bunagin. Doon na tayo Pangulong Pare. Kung matod pa sa maong bersikulo, kanira gay pare, nga gitintal o kapila. Pero wa yun makasala. No? Kanang pagkapulong ay iso nga kanira gay pare, kung pasabot nga ang ibang mga pare na nga makasala. Na nag-inom, na nagtabako, si Jesus kapila gitintal. Yun siya ang naasa tuo sa amahan nangalayo po alang kanato. Usa di ay mo man ang katapusan sa tong ampo initanan akong gipangayo pinaagi sa ngalan ni Jesus. Why? Siya ang Pangulong Pare. Kay iyon ang John 14 verse 14, kung mangayo ka mo sa akong ngalan, buhaton ko kini. That's why sa katapusan sa tong ampo ayaw kalimot kining tanan akong ipangayo pinaagi sa ngalan ni Jesus. Namo po ba nga mo ampo nga Lord, salamat sa among dalangin, salamat sa grasya, salamat ini pagkaon ng tubangan karon. Yung galinganay na kay wa pa may in Jesus ni. Wa man humana. Wala ba tapusan? Tapuson na to pinaagi sa ngalan ni Jesus kay siya ang mga liupo sa amahan. Now, dili lang kay kanang bersikulo kani. Apan si Jesus buhi ng tuso ang turan ay ang iyang pagkapari magkadayo. Ang busa makahimo siya karon kung sa napit sa luwas kanila nga nagduol sa Diyos. Sinaari kaniya ay buhi na siya hangtod sa turan ang pagkamariya sa Diyos alam kanila. Busa si Jesus mao ang Pangulong Pare na makasama sa ating mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya kalapasan ng sala. Hilain siya, higan sa mga tao na makasasala o bayaw magtun sa kalangitan. Okay. Asa man kagpari nga buhi hangtod sa kantura. Naaraman na ini. O kaning gitawag sa Pangulong Pare kay siya ang pare nga buhi hangtod sa kantura. Naapag yun sa tuo sa amahan nangaliw po alang kanato. That's why dito tanyang something. Anong dito matang Maria? Muna na kong vision sa Hail Mary. Anong dito matang? Naon ko sa kinaubusan sa Hail Mary? Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kaming mga makasasal. Simple na. Why? Pero ngayon matang nga, iampo mo kaming mga kasala. Nganong gisugo man nato si Maria paampo. Nga naa may Pangulong Pare, nga naas tuo sa amahan. Maoy nangalayo po nato. Nga unsay atong mulo gamito nato yang ngalan. Dili si Maria ang ngalan. Maabot sa amahan. Diba? Now, ato ning sulbaro ni katong Hail Mary karon. So nasabta na nato nga natay Pangulong Pare. So sa atong mga pagampo naka-address amahan una, naka-address po sa kinaubsan o in Jesus name. Kay mo ni amang liupo. No? Yung 1 G's 30 ako ang mga sarap. That's why nakaunang address sa samahan, nakalas ko ta sa ngalan ko Jesus. Kaya siya, ako ang mga sarap. Wow, walay Maria nga naapil ito. Wala niyo sa John chapter 10 verse 30 nga ako o amahan o si Maria o sarami. Wala. So, wala. Tayo muna ang bunagin, matingalan sa mga wala sila yung Mary. Ano wala po sila yung rosariwan? Sige, pagpunta bulong-bulong, baka sa nila mga rosariwan, mga Mary. Wala man. Maunin. Maunin, discuss na ito ang itong pagampo, kaya sa itong pagampo, bisag po na aginta, napagyapon tayo mga Hail Mary.
Pero gitudluan ta ning pulong sa Dios karon nga balik-balik, naay ka balik-balik diri wala tubaga. Nya ka na mapulunga, dili nasingkasing halayo, no? Naaraman unta diya tabangan ka sa balang espiritu, tapos na pagyugay magtatabang nga mo'y kusugin dito sa imuha mga prayers. Si Jesus Christ, right hand of God. Nasa sa ato sa kamay. Okay? So karon atong sulbaron tong i-memorize kaniya nga Hail Mary. Naana mga preschool gusto mo nang Hail Mary. Okay, ako na ipabasa ni una. Kusang laktawan ni. Kani Luke 1:28. Dito ni mabasa ang Hail Mary. Okay. Ang anghel ini bersikulo hagsuon. Niyon, paglipay si Maria ang ginat, paglipay. Sa yun na kay Paglipay ang Ginoo nag-uban nagpanalangin. nagpanalangin kanimo. In other translation igsoon sa English, Hail Mary full of grace. Diha na nakaputlo sa laing translation na sa English, Hail Mary full of grace. No? Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya paglipay. Bulahan ka. O nagkasunod na diri. So walay sayo. From the start pa lang magimaya ka Maria, wala tay supra nga na. Tinuod gyud nga bulahan si Maria. Paglipay. Pero dirita, isa na po ning address diri. 42. O misulti sa kusog nga tingog. Ulaan ka sa tanang mga babae. Ulaan ang bata ang imong ipanganak. Okay. Ako diri. Diba? Diba naman isumpay, Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed are you among women. And blessed are those fruit of your womb, Jesus. Oh, nakasunod na diha. Sa Bisaya pa, si Elizabeth ang misulti ani. Sa tihang ni si Elizabeth, ibisita ni Maria, nga nagdos ato si Elizabeth ni Juan. Umatos pagani sa sulti dire, nga milukso si Juan sa tiyan. Biya no, gamay palagay milukso na. Kunya, niingon si Maria, bulahan ka sa mga babaeng tanan. O si Elizabeth ay niingon ba, bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan usab ang bunga mo na nasa tiyan. Si Jesus. So wala tayo supra ka na. Wala tayo supra ka na. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Na nakasulti man na diha. Pero, adto ta sa sumpay kung oyon pabaspulong sa Dios. Isa may sumpay atong kumanatong womb Jesus. Karon. O sa English pa, holy. Diba na una sa mala size? Holy. Muni ato ang napag-sumpay. Dinhi na nga sitya tiksoon. No? Oh. Ato ni siya, hinanayon siya. Ganong dili ta, ganong tang wala tay Lubina o kanang Rosario o Mary Santa Maria. Tungod kay naa diri sa maong litra nga gitawag daw si Maria Holy Mary. Ang sa Bible giingon diri igsoon, ang Biblia nagaingon bulahan. Dili wala sa gaingon nga balaan. Bulahan ang giingon diri. Lahi na ng word nga bulahan ug balaan. Atong tanawon si Maria og balaan ba gyud. Dili kuno anita. Ini. Kung nagpalipayon ako diha sa Diyos na akong maluluwas, tungod kay nagiguluman siya, kada ako na iya ubos na sugod. Sukat karon ang tanang tao ng tawag na akong bulahan. Mutawag ka na ko og bulahan. No? Dres 47 daw. Kung nagpalipayon ako diha sa Diyos na akong maluluwas. Karon. Now, nasa igisgutan kanang pulong akong manluluwas. Sabto na to na, akong manluluwas. Ngano man kinahanglan siya manluluwas kung balaan siya?
Diba? Bot pasabot, si Maria, pareho na to nga makasasala. Atong patungano ng bersikulo, pareho ba na ito makasala si Maria? Nakasala ang tanan dahil layo sa imaya sa Okay. Kanang pulong para ang pagyon. Nakasala ang tanan, all. Wa ba na apil si Maria? Apil kay tao siya. Tanan nakasala og nahilayo sa imaya sa Dios. Tato pa, dili siya matawag og huli kay ang Biblia na gaynon nga nakasala tang tanan. Unya, ang word nga huli o pahaw ni mong meaning ang word na huli. Simply sigsoon. Ha? Abilibo ko sa meaning ana, sinless, immaculate. That's why tawag si Maria, immaculate. Immaculate gani, immaculada, wala siya'y sala. Muna yung meaning sa nang gitawag nilang immaculate. Immaculate conception, immaculate Mary. Manong immaculada na siya? Kaya matod para sa pagtulong ini, wa daw siya'y sala. Balahan. Ala, isuon, nasipyat na yung besikuluhan. Nga ang tanan nagkasala. Mao ganing niyon si Maria, diri sa 47, nagdaig ang kong kalag sa akong manluluwas. So kung nag-mention si Maria sa buhay pa siya manluluwas, buot pasabot, nagkinahanglan siya og manluluwas. So dili siya ang atong ampuan, kay mismo gani siya sa buhay pa niyon siya, nanginahanglan po kung manluluwas, oy. Nanginahanglan po siyang manluluwas. Kay giangko niya nga, nakasala po siya. Pero ang claim diri, holy Mary, wala sala. Sayo. That's why plata. Sayo naman na. Katong unang stanza, okay ta. Kaya naman diri, full of grace. Wala ang kas mga babaeng tanan. Naagad ang besikuluwa. Pero mayon nagamit ang Holy Mary. Naapa man ay verse ana, Holy Mary. Wala na. Gi-insertan lang na nilang Holy Mary. What pa sa putigsoon, giilog. Giilog ang dungog. Imbis kaning holy, paingon rin si Ginoo nga labing gamhanan. Balaan ko sala, si Jesus walay sala. Dili niingon, wala siya sala. Siya ra yung gitintal nga wa siya kasala. Si Maria nakasala diri. Si Jesus wa siya sala. Pero nganong siya manoy napuli diha? Nganong siya manoy Hail Mary? Dili. Nganong siya man sa Holy Mary? Dapat Holy Jesus. Ano unta? Kaya ngayon ba ang Holy Jesus? Wa tay supat. Pero kay Holy Mary man nakabutan, wa na nasipyat na. Napagyod. Mother of God. Sipyat ya hapon. Why? Ito ni lista. Ang atong Diyos nga jalagaran, dako kayong G. Dili tong small G. Amen? Dako kayong G. Dako atong Diyos. Dili siya mabitbit og tao. Siya pa yung mabitbit nato. So, asa man kag Mother of God? Nga atong Diyos, eternal ligsoon. Ha? Eternal ni atong Diyos. Wala siya ginikanan. Wala. Wa si sinugdanan. Sa Bible, doon naragi tao diyan wala ginikanan. Kinsa man si Adan. Naray papa si Adan, naray mama. Wala. Mas labaw pa atong Dios ana. Wa say sinugdanan kay eternal. Wa sinugdanan. So kung may tang Mother of God, wa pasabot, naa pwede inahan ang Dios. Naa pwede una sa Dios. Na mother naman. Kung bato pa sa claim, sa teaching ini, si Maria is siya pong gitawag og Queen of Heaven. Kay ang Diyos kuno King of Heaven. So si Maria is Queen of Heaven. Wala isuon sa Bible. Na si Maria na yung Queen of Heaven. O dili may tabo nga mahimo siyang Mother of God. No? Mother of God mo nakabutang dito, nya dako pag yung kaayo nga G. Unya, Mother of God. No, kung dako na gani nga G siya yung Mother of God, espirituhano na. So ang pagsabot ng Mother of God, naapa di ay mas labaw sa Dios. Naapa di inahan Dios. Pero dili ta supak na si Maria, inahan siya sa pagkatawhanon ni Jesus. Katupang si Jesus na tao, diya niya. Siya gyud ang inahan. Wa tay supak ana sa tawhanon. Pero kani kay naghisgot man ng spiritual, dili man tawhanon. God naman na. Kung mahisgot ka God, espirituhano naman na. Dili man na sa tawhanon.
Yang anong itong mother of God. Nga eternal na ito. Diyos, wa na siya ay inahan, wa ko amahan. Yung siya ko'y sinugdanan. Wa pa nabuhat ang tanan, ang pulong diha na. Ang pulong upan sa Diyos, o ang pulong Diyos. Sa wa pa ganin nabuhat ang tanan, wa pas Maria, na siya. Kuya, nakitabo na noon ang mother of God, Queen of David. Munang wala tayong Holy Mary, wala tayong mother of God. Plus, i-plus na to na. Pray for us, sinners. Grabe, no? Sukay ang manugo. Iampo mo kami nga mga makasasala. Saan mo yung pagkatapulanan na nato? Iampo mo kami mga makasala. Uy, si Maria, utro po makasala. Utro po siya makasala. Yan, maampo sa nato. Nga utro man po siya. Yan, mangali siya nga, nagday ko nung yung kalag dito, yung Diyos nga manuluwas. Nanginahanglan po siya manuluwas. Kita po nanginahanglan manuluwas. Watay kalainan ni Maria. Si Maria lang, nalang siya ay authority, itawag siya o bulahan. Maura na ang iyang papel sa Biblia, bulahan sa mabayang tanan. Blessed. Pag ang sigutan ang iyang ngalan, bulahan siya. Pero mayroon balaan, wala na gina sa Biblia. Mayroon Mother of God, wala na gina. Kung mayroon subo na to, pray for us, magampo siya, lang nato, wala. Nasipyat na po dahil nga si Jesus may nahir sa tuo sa amahan. Dili si Maria ang naas tuo sa amahan, si Jesus. Dili siya diri nag-pray for us. Now, karon, patay mong isugo mo na yung balik ka ng patay yung sugo mo. Ako namatay ko. Ya, suguon ko ninyo. Suruman. Matatato. Pastor Pedro sa wala yung gingan ako. Ako na isulti daw para ito yung magingan ba nga. Lolo ni mo. Nagaampo ka. Lo, sila mo yun? Lo, kung imo kong padagon. Simba ko yung Domingo. Ya patay na. Yung lolo. Isubo ng lolo. Lo, kung mo lang kong padagon ni Ari. Sugal. O luto ba? Musimba ko yung Domingo. Patay yung isugo. Sama nagyapon na ng Maria. Isugo na to siya. Kuya, patay. Nanginanglan pa ganit sa mga luluwas. Kaya nakasala siya. Ya. Sugo na to. So what if sa Pilipinas, now, si Maria, di ko siya para sa Ginoo nga eternal. Tao ragod siya, limitado ragod siya. Di ko siya para ni Jesus nga wag gyud sala. Siya na siya capacity pero limitado. So limitado ang iyang madunggan, limitado. What if sa Pilipinas pila man ta ka milyon ka mga tao? Buta na to 100 million ta diri. Nara 100 million. Sa Korea 100 million yapon. USA. Uban pa mga lugar sa Roma. Tag 100 million dato ibutang. Sa Pilipinas pelangdaan libog nas Maria. Wa mo talagi mga Pilipino mo. Kahurot ko ninyo 1 million mo, 100 million mo. Nang hinahanglan magani kong kaluwasan. Di ba? Kung musulti bas Maria ron buhi. Wari sa diri na. Kasapaan to mga nagsubo. Ano man, dili madahan kay limitado siya tao na gud. Samot pag yun, nga patay na siya. Samot, hindi na yun sa kanungo. Diba? Kuya, wala mo padamo ko si Maria. So, gumordia mga tao sa limutan. Wala mo ipag-ampong inyo, ha? Magsingil lang mo panubo na ko. Madahan ako. Nga na pa yung isi. Kadaghan na tapay China. Roma, sa kumuha. Pagka po man yung hadiak. Nga po yung madahan na pa yung isi. Grabe yan. Oh. So, nasabta na to, anong wala tayo hilmiri, o dili ta musugo ni Maria, pag-ampo. Ano man? Kaya direct to God ta. Kung naa kay mga igalampo, idirikta ni mo sa Ginoo. Kasi Jesus na adihan nag-aas tuo sa Ama. So karon dinhi ato ipabasa ni nga bersikulo nag-isgutan ni taytayan. 1 Timothy chapter 2 verse 5. Kaya may usa lamang sa Diyos, usa lamang na iusa sa Diyos, usama
o sa mga tao. Siya mo ang tao sa Kristo. Grabe, no? Kita na yung mga tao sa kalibutan. Matod pa diyan sa mga bersikulo, may usa lamang ka Dios, usa lamang ka tawo nga naghiusa sa Dios o sa tao, siya mao si Hesus Kristo. Walay Maria diyan na. Si Christ ang taytayan, dili si Maria nga tungsugoon. Kay si Christ ang imong taytayan sa Dios. Nga ma-reconcile ta sa Amahan. Nga kanang pag-ingon ni Jesus, John 14 verse 6, ako ang dalan, kamaturan ng kinabuhi, walay mo ato sa Amahan, kung dili mo agi niya. Yung mga tao sa libutan, kung dili mo agi ni Jesus, wag di makaadto diri sa Amahan. No? Dili kay Maria, ilapo mo kami magkasala. Karon og sa oras among kamatayon kami. Allah, si Maria mo himong taytayan. Nga dili si Maria ang namatay sa cross, dili si Maria ang naghiusa sa tao o sa Dios. Si Jesus ang hiusa. Unya una mag-giilog mo noon ni Maria ang papel ni Jesus. Giilog ni Maria. No? Isayonan ka nga giilog ng Maria kada alas 6, alas 12, alas 9, kada 3 ka oras. Makadugan ka sa prince ana. Dahil kalit yung bakit ko mga imbis nagkuhan rato ng computer, kalit yung bakit. Okay, kahilmiri mo dahil. Mga Christian dito ba na ba? Ano man? Pumunta ni Bilib ano? Unang di kita. Kung sa gisulti sa pulo sa Diyos sa inyo, kung may balot mo sa kamaturan, ang kamaturan paghatag yung kagawasan. Sa una, huwag ka kagawasan eh. Wah, kita kagawas. Munang iyong pagsuon. Na mag-i-iblis din eh, someday, kung naging pagganiya sa mga someday, doon ay mga managiyag for wills. Pero mga doa pa kung piligid ang akong nakita. Ba't ipakita sa Ginoo na doon ay mag-puro wills. Daghan mag-puro wills, diri sa jadi si pamili. So, kung may tabo man na mag-puro wills, igsoon. Instruction mo ni. Ayaw kung tawag bitay-bitay sa riwas. Natuwa kita pa dito sa espiho. Tapos sa espiho. Under sa Yahweh. Di wala na ampo, dito nagdalagan. Pagkabos mo na bangga agapon. Diba? Di nga lang kang naging kawil-kawil anang prunsit. Kakawil-kawil anang prunsit. Sa tumoy na ay gabitay nga krus. Yung palipod na nagibitay sa amin. Hasta magalis mga motor. Basi na pa gani ako ano ba ini? Ilaw namin ay suot. Nga. Ano man mga disgrasya ra manggihapon nga namong tay gibitay diha. Kay di na kabalong mo ampo. Gasalig lagi ka pick up. Ha? Pwede na tapulan mo ampo. Ngano man gadalit. Gusto ba yung dalagan? Wag yun. Manang Lord God in heaven, petitionin kami sa aming biyahe. Sipan sa aming traffic. Di na yun. Kaya magsalig na ng kapikapanay. No? Kung nga, itong lista, hindi nabutaan ang mga isulti sa puno sa Diyos na daghan kayo mga sigat ng soon. Ito ipabasa ni, o mahatag pa sa Ginoong yung glory nga ito sa larawan. Kani. Ako mao si Yahweh o mao ka na ang akong ngalan. Dili ko kayo ihatag kung bisan kinsa ang akong himaya o ang akong dunguhan to sa mga larawan niya Israel. Dili ko gayon ihatag. Ako si Yahweh. Di ko gayon ihatag kung himaya. Manhirig doon. Dungog. Ngadto sa mga larawan. Iya guna samahan. Karon si Maria, giangko naman ang himaya. Kaya kanatay pa yun nga Holy Mary. Kang kinsa man ang papel ng huli sa Dios. Iya angko man himaya. Holy Mary, Mother of God pag hala. Ya ribulto naman si Mary karon. Sa ora di pa na ribulto. Karon na himo na maribulto. So muna igingon, dili ko ihatag ng himaya. Dungog dili na dito pa ingon ni Maria. Kay larawan na siya. Dili na pa yun nilang Santo Niño, nilang San Pedro, no?
Kapay San Pablo, tanan nga mga ribulto, dili na adto dito ang himaya sa Dios. Dili na ang tanan pasidungog, dili ko na dito sa malarawan pasidungog. Dito gina ni Yahweh ang atong langit no lamahan. Okay? Kay daghan kayong magsipyat sa pagtudlo sa atong mga mato paning Isaya gadiri, ang mga maalamon dili nakasabot. Diba? Kaning bersikulo mismo ang iyong mga maalamon di na makasabot, di na makasaysay. Bakit? Nabutaan na digit sila mayo sa pagtulungan nga wala sa Biblia. So matingala kang hantod karon na practice naman tungod kay dili na nila balihon kung unsay isultis pulong sa Dios basta kay okay na nga pagtulungan sunod na okay na. Hala na maliksa ng mga bersikulo diya sa Bible. Wala na. Kunya matod pa nila si Maria kuno virgin. Ibutang yun dito sa kada virgin ni ato kuno ni patubago ni Matthew 1:25. Apan wala niya hilapi si Maria hangtod nga siya mga anak. Unya nangala ni Jose ang bata mo. Virgin Mary. Okay. Sa nagnablos pa siya Jesus, virgin siya, wala mailapti. Lalanggot to si Jesus sa Espiritu Santo. Wa gyud ang hilabot niya ito. Apan ninyo ang mga bersikulo, wala ilapti ni Jose si Maria sa wala pa na anak si Jesus. Sato pa pagkahumak anak ni Jesus. Masyado wala hilapti. Nga si Jesus na ay mga igsuon. Sadyang nawali si Jesus ngayon itong mga tao. Na ay mga igsuon na sa gawas. Nasa gawas yung igsuon. Igsuon niya si James. Isa pala igsuon niya? Si Judas, igsuon niya. Nasa mga igsuon sa pisikal. O niya, virgin. Anto karon. Syaro? Syaro, wata kasabot na ni Wa pahilabti ni Jose. Nga pagkahuman gihilabtan. Kung ato ni hilabton ni istorya pagkahuman gihilabtan ni siya. Ngano man mudako ug ni si Jesus. Siya giuna. Kailangan sa Espiritu Santo di mudako. Siya ro di manghuran. Di manghuran ni James, ni Judas sila di manghuran na. Pagili na dai virgin. Kay ang virgin igsoon wa gyud na mahilabti. Kung mag-isip gani ka word nga virgin, wa gyud na hilabti og matud pa putli. Sa lain pang Bisaya anak putli uyamot. No? Giklaim nga sige ron si Maria putli uyamot. Virgin. Uy, nahilabtan ko diyan. Allah. Ini ka dito putli. So, natay naigikuriher ang Dios ato ang mga nakatunan sa unang kapanahunan. Dili ko tawas na basta. Muna mo lagi ka nga sikpit kita di. Tinuod ko nga mo lagi sikpit. Kay pagkadaghana di ay. Pagkadaghana pa dai nako nga wala pa dai nako sakti. Kung isa na sabta na nako napagawas dai ko ini. No? Pag-ampo na natapik so pero daghan kay maigo. Saan man maigo man gyud tong rosaryo. Maigo man gyud to. Kay Hilmiri, Holy Mary, mga igo dito. Kaya itong topic pag-ampo man. So, kuman na ang atong topic sa pag-ampo. Okay. Na-apply lang dahil niya kanina. Grabe, no? Nahigpit ato ang kuha na ng mag-ampo. Karon, mag-close ta kung ampo sa pulong na tanan. Pulong na tanan. Kinulindot ta. Kanya isa kung may wala ka ano ko hindi. Nagaling-linyo na.